Ako si Tonyo. Ginaingon, kita rin mga matured na o biyudo na nga gusto magbinyo. Maglisod gid ay sa pagpasugot og babaeng batanon. Kay ang mga batanon nga babae, di ginahag matured, kay matud pa nila luya na ibabaw sa kama. Apan sayop kanang istorya ha. Kaya ako, gibati ko man nga makahimop kong kadaghan, ibabaw sa kama. Mao kining nahitabo kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dugay mas pitang nangumpra para konsumo sa merkado eh. Ay, tukar na bangkanan ko na. Inigabot at turon kung patihon ko gumayo. Gamian na. Noy! Natanyor! Noy! Uy, Noy, Tonyo, sinang Petra na disgrasya! Uy. Tonyo! si DC marong amusilingan. Si Pita ko nung nadiskasya. Unsa? Ay, o lagi, Noy. Paglabang niya sa karsada, gikan suod sa merkado, naligsan siya og truck. Oh, Unya, dali kinikida sa ospital. Mga giani tadayon ka. ginoo ko. Wala ba din si Pablo nga among anak? Ha? Asam dis Pablo, Noy? Tuwa sa syudad. Doon yung to. Oh, lakaw na dayon, Noy. Ato na dayon na Petra sa ospital. Pero, Noy, may isulti da ko nimo ha. Oo. Sa dili pa kumato sa ospital. Unsa man ka na, DC? Asa kanang ingna da sa Pablo niya nga crush kayo ko niya. Ah. Ay, ko niya, Noy. Ito, Noy. Ingna, Noy, ha. Hilom Nya niya, mo eh. si tao niya siya sa amo. Haba niya. Eh, DC! Ha? Hospital atong iskutan nga ato ka. Uy, gusto ibog-ibog. Ato ka sa hospital, oy. Ay, o, dahil, no. Sorry, Noy. Pero, Noy, tanaw na ako, Noy, no. May tanaw. Paminaw unsa sa man ko, to? Noy. Unsa man ang istorya? Murabiyag. Ano istorya? Murabiyag. Patay na gyud to, Noy. Kaya wala man to magluks ng pito. Ayo. Unsa? Simba ko kanya. Asa sa ospital ah. Dada akong asawa ha. Asa DC? Petra. Anong imo mong kong gibiyaan? Ano man? Nagpaabot pa ganit ko nimo kay may tukar akong gana. O niya pa man kanyo? Oh, sige paningganan ako. Pero ikaw na-discuss yan. Ikaw. Petra! Karon hapon, madana na to ang patayng lawas ni Mama Petra Subay. Di ko magkadawat. Di ko madawat kini ni tabo ni mama nimo, Pablo. Sakit kay ni. Pa, dili kay ikire na sakitan. Ako sad. Apan dawato na lang nato ang tanan. Nga di nilagi kutob ang iyang kinabuhi. Ug pasalamat ta nga sa nakaligis niya. Ug may pasagdi. Maman, May bayad pa siya og dakong katidad nga sa nitabo ni Mama. uy ninduta gud. Pero dili kontak niya pas Pablo dili kontak. Si mama nimo importante para nako. Nagsabot kami nga punan ka na mong usa. Ha? Usa ka. Ready na ko to. Giganahan ko to. Ato niya to siya sa merkado. Nagpaabot ko niya kay maul gyud dato. Magturjak mi. Para mo mabdo siya. Nani, apa magdingganan ako? Awa. Kaning pa, di ko na tanong sigot ana. Oo. Wala si Mama. Kalimot ko na. Ano na paghisgot ang butanga? Kalimot ko doon. Ang atimanon ang paghipos patayng lawas ni Mama. Nalubong na taos mama nimo. Karon nga nalubong na si Mama pa. Nagplano ko nga manguyab ko aron magminyo na ko. Kana! Isigot na tagbalik, anak. Di ka ikaririg plano, anak, dong. Labaw pa ko. Karong patay na sa mama ni mo, magbinyo ko usab. Mangita ko usab kabataan ng babae nga ako minyuan. Magbinyo ko usab, Pablo. Ha? Kadali gud. Oo. Sino gayan? Naidon ani? Kung baga ni 40 días sugad na matay si Mama. Magminyo ka na dayon. Kagon ba kang Mama pa? Oh, uy, Pablo! Pa eh. Kuya kung kagon ka niya. Ah, Kaya bago ba gani siya namatay? Hindi mo rin siyang ilisan. kaan sa bunuga, sinahan mo kagkaag siya nako. Ba, ina na pagod. Mo nagkaag bunog niya. Naturalisan siya, wala naman siya, patay naman siya. Musa, gikan karon. Manghunting kog babae, nga ko ipuli ni mama nimo. Kanang batanong babae, may nang batanon kay kusong syapol. Pa, Mm. ako yung una magminyo eh. Ako yung una mangitag uyabon. Ah. Para akong pakaslan. Kanya na lang kapagod. Asa ka niya. Kung mangita kay mo, mangitas kog ako. Uy, Sa una lang magkakita na tong kasawa. pa. Unsa gaw? Oo, lagi gaw. Ako, tig-report ra magyud ko. Sulti na ako sa DC nga ibog kuno kay siya nimo. Nguyab kuno kaniya, aw iya ri kasugton. Aw, ang tinuod gaw imok. Dugay na sa kong naibog ni DC.
Sige. Ignacio gaw nga karong gabi mamisita ko niya. Okay, kayo. Sige. Ako sa inyo gaw, ha? Malipay kitos di sigaw. Nga masayon nga misita ka niya. Unsa? Gibasted ka sa batang ng babae nga imong gipanguyuban gabi pa? Oh! Uy, Naglagot ko niya. Kay ikaw ko rin yan nagustuhan. Buset! kinsa man. Kinsa man ang babayhan na nga imong gipanguyuban pa? Kinsa? Si Daisy. Uy, pero nampak. Uy, Ibastid ko. Kay ikaw ba yan nagustuhan? Dili ko na siya na ako kay tiko-uko na ko nung ako. pa, Si, ang mga babaeng batanon karon mangita gyud batanon. Busa ikaw, ang pareha nimong edad ang uyaba, aron sugton ka. o kinsa pa sa ako panguyaban? Nga parehas kong edad, ha? Kinsa? Sinang Malta pa Agay! Nga taga Pikas Baryo nga magupod nga nabiyuda. Hey, ibog kay na nimo. Malta. Buhi pa to iyang bana, naghisgot na to siya nga kung mabiyuda siya, lalaki kuno nga pareha nimo nga bunguton ang iyang minyo alag usab. Yamat ra. Oh! Ako rabanak. Ganahan ko ng Malta. Sige Ah, pa, grahe na kasi yun. mature na siya pero siksig hapon. Siya lay panguyabon ako. Kay lami di kay ihumol na. Si Malta. Siya akong uyabon. Kung ninyo ang usab. Si Malta. Oh, mga unong kakilo gini oh. Kasi may edad na kabusok pagyapon kay ning ina. Unong kakilo gini. ka na, pero busog ka pa ni Mang Muunga na. Sige, patulungin pa more. Gusto niyo? Okay, kaya. Oh, mo ba? Magminyo na mo si Daisy? Opa, og mahimo na nimong umagad si Daisy. Mauna pa, magpapa na lang kung daan nimo ha. Kay hapit naman ni makasal ni Pablo nga imong anak. Ida, kung gisugot pa ko ni mo Daisy, kita tayo kaslon ron. Sige lang. Dong, maambit lang kung panagsadong ha. Total, nagkasinabot mo sa Miss Malta. Pa, Panagsara. Ang anak gusto. No, lagi. Kay kuskan pa kayo siya nya. Taas pagid og lahutay. Taas pa sa kong lahutay. Ay, taas na din akong lahutay. Ay, kung maturan na na. Mag-una pa niya kamabdo si Malta. Kay nimo Daisy. Mas una siya magsabak kay nimo. Kay, mas taas pa kong lahutay. Kay sa akong anak. Nagkasal gyud si Pablo nga akong anak ko si Daisy. Og una gyud nagsabak si Daisy. Kay si Malta nga akong gikapuyo, wa mo gyud magsabak. Sa kada adlaw para kong gibirahan. Wa gyud siya mamabdos. Hapit mo siya magminupos. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maylin, ginaingon, dili ko di ay maayo nga pasubrahan nato ang pagtatang sa nagkinahanglan sa atong tatang. Kay kuyaw man di ay kung makasata sa binuhat nga nagkinahanglan sa atong panatang. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. O lagi, din hitong bana sa manghod mo. Naghila kay wa na ko numulis ila. Ang ila ko ng anak, nagsigil ang hilak. Wa makatrabaho sa Jurex, kay maoy tigbantay sa bata. Iya lang untang gibili nimo ang bata aron makatrabaho siya. Ako pito siya giingnan, ana. Ugma ko no. Kung di pa ko numuuli sa ila sa Mayla, ibilin ko no niyang bata. Asa man ay kuno Smaila, nga wa man sagka mo anhi dinhi. Abot ang manghod mo. Sa magkiproblema na magtiayon taon, ay magsige, maglihay-lihay ang bana. Ay, to ate nga tus bahay ni Linda ay suod pa na sila. Dini ka na ha, suwayan akong adtos ila. Naunsa man taong ka ay Mayla, uy. Wa na lang noong ka makatrabaho. Ay mong bana, wa makatrabaho kay milakaw ka. Ita, lagot ko ng Chorix, oy. Hasol kayo, makalakot. Unsa man kayong giawayan di ay? Tamay ragod nga butang, ti. Makalakot tawa na, oy. Pabalibad. Di pa palipad sa unsa, ha? Di magpabalibad og sex code. Basta mauna na siya mutukar. Magsige na lang, Jod. Ay pastila ni mo Mayla, uy. Kana kay nagminyo ka, natural lang gyud nga mo nay buhaton si imong bana. Katungdanan natong asawa ang paghatag sa gusto sa tong bana bahin anang butanga. Ta, di ko ganahan sa iya, oy. Dili, ti. Uy Mayla, sultihan ta lang kano. Daga pa mangyud ko. Wa pa man siya ko makatilaw og langit, pero moog gyud nay gusto ko kanang pirmi kong kuanon sa kong pana. Sa man ay gusto nimo? Nga magabit si Jorex ha.
Gusto ka nga ato sa slaing babae mangita og lawas to nga kalipay? Oo, sanak. Doon ay mamisita ni mo karong gabi. Oo, tay. Og gwapo siya, tay. Dako og lawas. Unya, taas og bango. Shh, Melin, dili ang kagwapo o kadako mo importante sa lalaki. Ang importante nga buotan og sakto kas pagmahal si mong bana, di sama si mong manghod. Ako'y naluoy siyang bana nga pirmel niyang layasan. Ala no, di sa kumusunod na iyang kinaiya sa akong mangutay. Uy, nga biyaan ang bana sa way igong rason. Ay, kumusta na ka siya ron? Oh, nakabalit ako nga. Nagbalik naman sa kuno. Namayo hinoon. Kay luoy yung magbuwag, gagmay pang ilang mga anak. Ay, tay, basta mo dayog pamisita karon ako si Carlos, tay. Sugtunay na ako siya, ha? Oh, sige. Huwag paminyo dayon. Mapsan din doon kasi mong manghod mo. Oo, tay. Minyuan ko na yun si Carlos kung magkauyap na mi. Tinuod ka, Maylin? Gisugot na ko ni mo, day? Oh, Carlos. Tungod kay may pagtanaw man ko ni mo, ang gisugot na ta ka. Salamat, day. Ug ring karong Domingo, day ba? Manuroy ta, ha? Mag-date, ha? Opa, bahalag asa ko ni mo dadon. Uyab naman ta. Motel? Motel ning gihunungan sa kisakyan tang taxi, Carlos? Uday, manuta diha. Aron atong sawo anang duha ta kagugma. Ay, kalami. Magkatilaw na kit ko't langit, Roy. Yes! Tana, day. Manaotan in taxi. Oo, dong. Tana, naog na tana. Busok ninyo sa inyong... Busok imong bubo. Lami. Sakay karon pa ko kasuway na. Nakitot yan ang akong puso. Ako gyud ang naka-virgin nimo. Usa. Pakaslan ka, day. Pero dong, ingon sila basta primero ko no. Sakit, unya daghan ang dugo. Pero ako wala lagi ko sakit eh. Unya gamay na sa ang dugo sa ako Agwantad doon ka og sakit, day. Mangwa ka sakit, eh. Mao pa? Ano di ay na? Agwanta doon di ako og sakit. Nga wa man ko sakit eh. Nibiya na sad si Myla sa ila? Og daaron siya sa ato tay? Oh, ay kini akanak. Saka og sabi ito sa taas. Kasabaan ta ko to. Ibiliwa mo lang kasabaan ako. Ikaw kung dito ka. May kipulos mo babae. Yapag naman taon ng babae hana eh. Sakon ka na ko sa taas, be. Unsa? Mo nang tinuod, eh. Di gyud ako maagwanta ang kataas o kadako sa kang Jorex, eh. Kung niya akong gamiton, mo na akong nanganak. Saba ka na may lawi. Lagi. Busa nakahukom na ko. Buwagan ako kung bana. Kaya di na ako makagwanta sa iya. Di na gyud, eh. May kini agad eh. Pabalik ka taon si Myla diri. Lami na kiti. Ha? Lami na kiti. Bito ka na kung gana. Buto sa kahain. Oo. Sama sa kang Carlos nga lupi akong katubangan. Hindi na magwanta. Lami na kayo. Oh. Awa. Uy, Jurik o bastos. Ati. Jurik, umang kong ikakos, uy. Ang imo katubangan, uy. Dali. Manghigda ta, manghigda ta. Sige na. Maluwi ka. Lami na kayo. Dali, ti. Cute ang imo. Sambok kayo eh. Jurik, masapan ka ni pang Maylana. Ang tambok ka ni imo nga daot na ka. Dali, basta nagtarong ka ni. Lami na kayo. Kanindot. Mura kog dito na virgin na ni Jorex nga bana sa akong manghod. Kay grabe ka sakit ug daghan kay dugo ka ni Agas. Sakit ka ayo pero lamian man ko bisag sakit. Kung dili ganahan ang akong manghod sa iyang pana, pero ako ganahan kay ko sa iyang pana. Human sa natabo naman ni Jorex, akong gibuwagan ang akong uyab o gikabit ko ang pana sa akong manghod. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si JD. Ginaingon, bisag unsaon nako sa paglikay, apan sila kanako nangindahay. Sa ko ba di ay? Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Yung gabi inang, Noy. Oh, may gabi isa nimo. Unsay ato nimo day? Inday. May tuyo ko ni JD nang. Ala, si JD de imong toyo inday. Oy, Noy, naa siya? Na bag-o pag yung nakabiya. Mauna day. Kisa mayang kauban ng Noy. Ay Wa wa mi Wa kaila. mi kaila taon. Bapay? Oh. Animal ka, JD? Uy, Uy, mano to? Uy, sirit man lang gud to. wa na. Uyab na po tong JD. Balita, uy. Oh, si JD na nanabot. Maunang babayhan nang ni Anhi ganina sa ato. Umauna muna. Yang GD hatod kuha magbabay. Gwapo man. Liwat na ayon ako. Wang babae. Dinis Martina ganina? Ay Martin, daday nga niya. Wa man lang to nagpaila na mong papa ni mo. Mura magngil arog batasan dong GD. Limot ko ma. May sabot man di ni Martina. Mao na, mao ka. Sa kadagha di mong uyab, naglibog na lang kakinsay ubanan nila. Nakaon na mag-anhis Jessica Good. Motong siya akong naubanan. Uy, magmatkon ka ng imong mga uyab ha, GD. Si Paco bayag makasugat ka, grabe ka silusaw niya, makahunahunag dautan ni mo, patay ka, si Paco lang tao na. Di na mahitabo mo ay. Ay kabala ka. Makamaok kong muda sa akong mga uyab. Kung saan? Bisag, waon ta ko'y plano nga, daghanon sila. Pero sila may magpaduol na ko. Unya dunganon kidi ay, dili mahimong tagsa-tagsaon lang. Unya na pangita, og lain kung nagbuwag na mususa. Ay, di na mahimo ma. Kay sila lagi ang magpaduol na ko. Bisan usaon lang ko paglikay, sila may mangindahan ning gwapo ni mong anak, di ba? Dito di kaya sa mo, Martina? O, JD, Di malditahan na bas mama ni Mutin. I don't care. Akong inahan, moingon lang I don't care? Mabdus ko. Ha? Gano'n mo makamagating mo biha? Murag, Unsay murag? di ko makatuo, Martina. Mabdos ka? Oh, mabdus ko. Unsa man, balik-balik ko na kong sulti nga mabdus ko aron ka mo tuo. O kung di ka mo tuo, narani mo, JD. Kung di ka manubag sa imong kaakuhan ako, iamong ko ning bata. Unsay ipasabot mo, Martina? Ay nagpangutana pa, JD. Di man ka kamutuo nga mabdus ko. Bahala ka. Makonsensya ka unta. Martina! Ayaw magbiya, magsulti pa ta! Magpakamatay ko! Ug maamong kining akong gisabak! Martina, ayaw magbiya, ha? Ayaw nagbuhat na! Martina! Mao na imong higdaanan, diha ka sa usa ka katre. Ani ko ning kwarto, ha? Oo, Mo ni kwarto ni Chedi? dili. Nga nang di man kumatog sa kwarto ni Chedi? Dinhi ka uban ako aron mamonitor ko ang imong gimabdos. Unsay inyong ipasabot? Katuog na. Ug ba natabagsulti pag-usap. Kunaa na si GD. Di ko musugot nga magtipon mis imong inahan sa usa ka kwarto. Musugot kag sa dili, Jedi. Magtipon tag katong si mong katre. Magtupad ta. Mabdusgot ko. Angay lang ikay mangunay sa pag-atiman ako. Nagkasabot ka? Sige. Mao man kanay imong gusto, ani ka matog sa akong kwarto, ha? Pero ayaw ko question na, kanus ug unsang oras magpauli. Unsa? Namagusto siya nga makiktipoy ni mo. Lagi? Yoks, mura mo siya nahangol ni mo eh. Poor girl. Mabdos mo gud si Martina. Mao siguro nga namugos gud nga motipon nako. Unya, imo git kaha na. Unsay? Siguro asa, uy, kung ikaw ba'y amahan. Oh, Martina, kumusta naman yung pagtipong GD, ha? Nakonsumisyon ko niya pa. Sana'y gisulti ko nimo. Di ka mo bugos. Kung di mo lalaki ay pugusin mo ko galingon. Mabarato ka na, Martina. Oh, unsi ato ni mo, miss? Ay, mabdos ko. Uy. Og anin ako mo puyo tipon kang JD. Unsa? Unsa naman ka, JD? Unsa man ni mo nga duha naman ni silang mabdos nga mitipon din sa ato? Pa, Kalibog sila na. gusto nga motipon nako. Ay, kay mabdos naman sila. Di natural. Naunsa man kang anak ka, uy. Dili taon ka Muslim nga okay ra magdagan ka kasawa do.
Usaw man nimo anang panahon si gabi, ha? Usa man ang imo tapon-tapon? Silang duhang imong ido? Mag-threesome? Usa mag-threesome? Nabuang ka diha? Ako yun ang nagtipon Jedi dinhi. Uwahira ka? May mo bag dili mo maglalis? Kapuyan yung duha, oy. Biyaan ta mong duha ron. Unya na ko mo balik kung magkasinabot na mo. Ha? Suya ko ni Mabidya Dida. Gilugar ka bay. Panghatag po di ay nung sa mga. Susbay, ayaw kasuya na ako. Kay labad kay akong uo. Purbida. Basta gwapo lagi ilogan. Labaw pa ang direct ram sa itaon na. Ako itaon, bisang usaw ay disugot ko bay. Saon, ginuton mo kayong dagway na. Binihatag lang ko sa partida, Bidya Dida. Ay sige binuang hiya bay John. Oh, palit og tagay, bi. Gusto kong malimot sa akong mga problema. Sige. Yan siya mangga. Ako si Martina. Mm. Nabuang na ka diha? Ikaw, kinsa man saga. Imo ko upside. Hubog man ka. Dali na ang mga tuwag na to, JT. Asa mong kumatog? Dili, tupad na ako. Dali. Dili ka Jedi. Kita magtupad. Kami si JD ang magtupad. Kami. Kami. Aron mo lalis, anak ko sa inyong tunga, be. Ang giganahan ko. Madayon gid ang threesome. Oh, excited. Unsay threesome. Unsay pasabuti mo. Aron patas ang laban, kitang tulo ang magtungan. Di ba, Nindot? Hugyaw? Oh, sige. Sugot ko, anak. Okay, good. Sa maayo lang mo perform. Yan sa man. Shall we start? Time starts now. Sa magtanong yung style na, eh. Nanupaan na yun. Style. Performance. Buhayin ako ang tanan. Askang kutasa. Duha sila nga nagtabang nako. Pulos performance level ang ilang gibuhat nako. Nagkabuang kugsagang sa kalami, oy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Norma. Ginaingon. Di ko raman ang takong naluoy niya, uy. Apa no sa bang pagkahitabo, ah? Nga mibati naman hinon kong paghigugma. Ang kaluoy, mi umol gyud usa ka gugma. Mao kining nahitabo so ang kinabuhi nga di nako mahimong. Nahikalimtan. Di si William Manya naghilak. Ay, o lagi. Magpatabang ko dos yan ni mo kay nangabit na sad ko nung iyang asawa nga si Layla. Ay naunsa man tawnis day Layla, uy. Kabuutan si Ambana. Abi ko ba kuman sila magbuwag atong unan niyang kabit nga nagbinuutan na siya. Milihok na sa day iyang kakuragan si Lucky. Maugadi ga ato atong iyang banas ila. Basig maghikog to. Maluoy ka na ako, day normoy. Suod ba yung mong igala ng Layla? Nataon sa day nga. Pabuwagin ang iyang pag-urong kabit, day. Sige na maluoy ka na ako, day. Iyam, nakasiguro ka gid ay nga may kapit siya. Doon na lagi. Siya mismo ang mikumpisal na ko nga may pag-una siyang kabit. Mamagani nga, tagsa na lang siya nga mo pundog ba, day. Anya, asa man ako siya makita ron? Ambot lang. Tuwa tingali to sa iyang kabit ron. Ban pa sa ragot yam? O sa maginaan ni mo nga wa mauyon ni Layla? Di man na siya managana og pangabit na no di ay. Oo, lagi. Kuhaan man good. Ato-ato lang niya. Di ko na siya kaagwanta sa gidakon sa kuha na Layla. Ha? Muna. Kaya kung mag-ana mi ba, sakitan na siya. Kaya ko puno kayo nga kuha. Kaya taas pa yung kayo. Unsa? Wani mo ikita ang imong amiga nga si Layla? Wa gyud dong uy. Ako gyud unta siyang pangutan-on kun unsa ka tinod ang gisulti siyang bana nga maoy hinungdan nga nangapit siya. Kaya unsa mo ko isulti ni William, ha? Basta uy. Doon na siya gisulti na ako. Basta. Niya na ta dong. Doon na ta sa sukit ng motel. Ang unyan lang magisgot nila, eh. Ang atong duha, maron mo'y ato ati manon. Lami na kaya, day.
Ganina rin ko nagpugong diri tao ni. Ganina rin tuskig ng ako. Mao ba? Mituskig na din ang gamay ni mo diha dong. No, gamay bitaw. Pero gahi kay ni, mura ni bato. Tanaday. Naog na taday, nining auto. Kay labi na kayo day. Di ko pulan og imo day. Sige pa diha na lang na ay na lang nagkiptay mong tila diha. Ako ning iko anang ako day ha. Ayaw lagi. Kuha ni laming imo ka na lang imong dila kay mas taas. Diha na lang na. Ano? Uy, may kay ikaw miyan sa amo, day. Wala ko mulis amo eh. Mamatay ko dito eh. Day, uy, usa magitinood nga rason nga nangabit pa man jud ka. Ganun gipuhat man na nimo sa imong bana, ha? Tungod kay dili ko malipay sa iya. Grabe kay katambok iya uy. Taas pag kaayo. Gamay ko kung pagkapapay. Mao nga, luoy mga bit ko uy. Igo rang gidakon. Kapoy kito sa kong bana. Mura kog nanganak. Ako sa daylayla, no? Mosad na akong gipangita ka ng taas unya dako ba? Gusto ko mo tilaw og ingon ana day ka ng taas og dako. Oh, day norma. Mao na day. Kaya ang akong uyab nga si Dondon good. Daing gamay ramang kang iya eh. Kun mo gahi mararagsa kong tudlo ka taas. Ay, di lang sa kuana uy. Grabe sa nakagamay uy. Mo nang gusto ko mo tilaw dako unya taas. Na, ano lang yun pangandoy baka tilaw kag pare kadak sa kumpanya day aron di ka magmahay. Oh, daylayla. Gusto yun si Daylayla. Grabe, kay na kang William day. Sus, porbida katilaw lang ka nang iya. Ako nakatilaw ko, sa ulitaw pa na siya. Ha? Tikuka ako eh. Porbida. Gawas kong sipon sa kong ilong day. Kanya silang iya kong gikuat. Bungkog akong lubot day. Uy. Kung lagi, isang tanaw ni mga akong lubot. Tuwad ko na, Bi. Aning gialarga. Bitaw, awag ikaw hinuon. Dako mo kang klases pagkababae, ambot lang ka ha. Imo nang, ang imuha, tinaguan ba, dako ba na? Kung gamay gali na, bungkag yun ang maigo na sa William day. Kining ako, day. Sultihan talang ka, ha. Dako, kini. Maubitaw nga, di ko matagbaw kung mag-sex-miss akong uyab. Uy, kay kamay mo king iyang. Uy, lam yun raw. Dako kayo? Dako, uy, Piliun maubitaw. ko na ito, ipasuda ko ako. So, ba din, okay ka pa no, si mong lubot. Dako rin ka ng imuha day. O, lagi bayot, uy. Pero, ay, lagsaba-suban, ha. Mauwaw ta. Pupita do, kung mauna day. Mas nindot day unta kung sama ni mo ang masawang William. Dini na sa ganiha si William, ha? Ay, ooy. Magpatabag lagi ko doon siya ni mo nga dili mo ulis ilang iyang asawa. Tuwa ba karon siya sa ila, no? Kaya ako siya nga tuon. Ay, tu agitos ila. Og nag-ingon to siya nga kung pwede pa adtuong kuno kas ilaha kay makigsulti ni Mos William. Luuya sang William, uy. Sige ma, atoon sa nakos William sa ila, ha? Tinuod yun di ayam? O day. Di sa siya kaagwanta sa kuha kay dako kuno kayo niya. Taas pa yun. Ako biya ning hiktan day. Hiktan akong labakara ba? Ang ako Pero matangtang man. Matangtang ang labakara sa kadugayon na kung sakyod oy. O nga, sige sa gila kay sakitan lagi siya day. Lamia ka, hindi lang siya, ha? Uy. Mitukar naman kaya akong gana ron. Ha? No, lagi. Dahil Ay, pagkaksak hala, na ay. Ang imo, Init kay ko, ay, Gana nangguhit ko na ron. sa... Dali, maghigda ta, dali, Norma. Ay, nata! Salamat ay ang sugot ka rin. Matambalan gid akong kahidlaw rin. Kini, Tilaan ng taasog na ko. gusto ka mo tilaw rin. Tilaw ako, anak, Pi. Patilawon ta karon. Niya, tanaw. Mo na day, ingana na sa katako. Mo niya akong ganahan o kipangit. Oh, pare. Ganyan, sabon. Kini.
Mao tong human sa nahitabo, naigugma na ko niya. Ang akong kaluoy niya nagbunga og gugma. Maong karon, siya ni akong gitunay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Josie. Ginaingon, ang pagpamakak sa kapikas, muresulta kini sa karma. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalimot. Uy, kanindot sa motor. Hala no, milki ka sa nag-drive sa big bike, nag-bootsman mo nag-west side story ang dating. Hala no. Oh, wow. Kagwapo sa driver sa big bike. OMG na siya kayo na ako. Ano mo simpak? Naman, sir. Unsa simpakang imuha, sir? Ambot usan ni simpak nga taason man eh. Hala. Joker man ka, sir. Ah, Oy. din lang isang pita ko pa. Kay matiguang dalian ng siron tada. Okay, bitaw, Sir Eddie. Unsa man ang simpaka imuha, sir? Sampak. Ah, Kung makatilaw ka akong simpak. Sampak din nimo, miss. Kasi imungan? Josie. Wow, juicy. As in, dugaon ang imungan. Nice name. Pam, sige ko panawag ni mo ganiha, pero di man ta ka makonta. Akong gi-off akong cellphone, mang. Okay nga naman. Di ka ganahan nga doon ay musamok ni mo, Pam. Mang, nagmotor ko. Gitoy ako gi-off na ko ang akong cellphone. Ay na lang ko ni mo, Pam. Hangtod karon pang chicks lang gihapon ka. Mang, ang imong kahimtang karon og ako sa tong pangidaron lahi. Ako himsog bagay ko kay daghang kog vitamins kay gitubar. Pero ikaw, dili ka kamutubag mga vitamins. Pang, ang akong pagsigig adto sa simbahan kada adlaw, mao nang akong vitamins. Maulagi. Mang, ang pag-adto simbahan kada adlaw makaayo man na. Pero mas mayam gid ang muti kag vitamins. Ay, napagsigig tabi diha, Pang. Mangaon na ta. Kay mabugnaw na po ng sabaw sa tinuwang manok Bisaya nga imong gipaluto na ako. Mobarog sa ako kay magsukat ko, Pang. Sige. Pak! Ay, ang Ano na? ikuto akong hawak. Awaligi. Mo na akong giingon nimo, Mang. Tanawa ni kuto na ng hawak nimo. Okay. Sapin sa instruktor, Mang. Uy, kisap itong nanawag ako. O, pag hindi ako matubag, napaong man na yun. Namiro naman yung niaw amay ngan. Kinsa man eh. Ako tawagan. May pagkatawagan. Miring, pero wato baga. Yay. Kinsam ka din na binuan akong panawag ay. akong kabuangan si Eddie. Noon sa mansad ko, giganahan man ko niya. Layo kay mi og kintang sa edad. Imagine ha, 20 years old ko, samtang si Eddie, sa isinta na. Pero in fairness, dili siya tan-aon nga. Mo siya dili 60 years old. Unsa ka, no? May asawa pa ka siya? Hi, Eddie! Oh, Ang sa'yo paliton, simpak? oh, nakatagaan ka, Josie. Mag-ilis kog simpak. Ha? Ang gana naman. Doon na sikig bugal-bugal na ako, sikig panawag. Kunyag mag-return call ko, dili to bagun. Oh, mo ba, Ed? Wow. Kanino to matiyon sa pagsangpit mo na kog Ed. Oh, Ed, may ipangutan ako ni mo ba? Oh, Ayaw kalain ha. nga naman. Biyudo na ka? Oh, kana akong patyo na akong asawa. joke na, joke. Tarong, oy! Joke ra, buutan akong asawa. O buhi pa. Nga nang utana ka, ha? Josie? Gayud lang, Ed. Ganahan lang ko ni mo, mao. O sa ito gisulti mo?
Ganahan ka na ako. Ako ganahan sa kunimo. Oh, Usaman, kurang busod na itong gana. Aron masampak yun. oh, unsa? Pang, Mm. sige na lagi kag dugay uli. Diin naman po ka. Mang, ay na nagpangutan na. Ibaw ka na ako nga malingaw ko sa gigmotor. Ay, may nabati ko sa mga batanon karon panggod. Nga kanang moingon ko nog motor jack na. Nagkakomedyante man ka, tina. Nga, serious type man ka pag-asawa. Serious bitaw. Musamot ko ka serious kung masakpan ta ka nga may babae ka. Motor? Oh, Eddie? Ikaw man ko di ay na. Namasayra na di ay karon. Motor ka? Sumani mo. Motor ka. Oo, motor jack. Hae naman ni Struwel nga nagpalit og sudan. Dugay mang nabalik. Pabuton ko lang. Siya rog maabtad og kadlawon. Gipahinom ko ng maayo, Josie. Ikaw dito sige binuang na ko, ha? Manawag ka o niya, kung tawagan, dili ka mo tubag. Dugay na kuha na magkaturjak. Kaya wala gana sa tida nga akong asawa. Talikdan ako. Pero niya, miabot ka sa kong life. This is it. O ka, gipangandaman ko ni Higayuna. Nagtumar kong daan. Unsa imong ipasabot, Ed? Nagtumar ko 6 enhancer. Sana all. Aron dili ka magmahay. Unsa? Dali na. Ed, dili na pa ako function. Mo ba? Pwede wow. Aron di na mag-isod. Di na sayon-sayon na lang para nako. Matagbog ka ron. Ihatag na ko sa kumpiyan ko, Virgin. Bilang. Nagtuon ko kasi na kung mapana. Sige lang. Pagkanahan di ka maayo. Ingon ini ko muli ba yung babae. Kitagpa ko ni Mok maayo, Ed. Gakos ko ni mo, ha? Ed? Ed? Hala? Ngano ka, Ed? Ngano ni kahimag ka? Hala, Diyos ko, Lord. Ni kahis, Ed. Oh my. Unsa ko buhaton ini? Unsa ko buhaton? Dali, ma'am. Uban ako susod sa kwarto ni Mutilde na patay lawas sa imong bana. Dali. Kinsi ka o ba ni Ede din, sir? Batanong babae, ma'am. 20 anyos. Unsa? Lagi. Kabata pa. 60 anyos ang namatay. Namatay sa ibabaw sa kama. Daray ba na mamay? Naghigda nga way sapot kung naapo ng batanong babae. Tanawa. Ikay kabit sa kumbada? Ma'am, Wa kaludas inyong gibuhat? Halos imo nang amahan si Ede nga imong gipatulan. Usa kang klasiha sa pagkababay! Ha? Usa kang klasiha sa pagkababay! Ma'am, ailan siya kung sa akin, gwapa. Josie, anak! Sabay na hitabo ni mo. Anong niaga man din sa motel o kaubang bagyo ni mo ang tiguan, ha? Mureklamo kining kamatayon sa kumbada. Ipa-autopsy ko siya. Nagduda ko. Dunay foul play din Ikaw bang asawa ning lalaki, ha? O unsay foul play ang imong gipasabot, ha? Unsa? pa, kung sa may resulta sa pag-autopsy sa mga pulis sa patayng lawas ni Eddie, mapriso ba ko pa? Mapriso gyud ka, anak. Ni patol man kag tiguang.
Tawa, tanaway noon. Namatay siya, human nakaturjak ni mo. Nagpakauaw ka lang sa atong pamilya, Josie. Ay, kuya, walang ko na. Hala, tubaga na. Hello? Hello, Miss Josie. May mo bang maaring kakaroon dahil sa presintos mo? May pangutana lang minimo kalabot sa kamatayon ni Mr. Eddie. Sud sa office, Miss Josie. Ipaabot ni mo asawa ni Sir Eddie nga namatay dito sa Hotel Guadalupe. Unsa? Ma'am? Lingkod. Gipatawag ko ikaw kalabot sa kamatayon sa kumbana. Og nakahukom ko nga, iatras ko ang akong kihabatok niyo. Ma'am, salamat. Palikiro yun ng akong bana sa una pa. Sa batanon pa yun ni siya. Og nahuna-huna na ko nga maayo rapon nga namatay na. Mirisi. Mitumar din na siya sex enhancer ang pagana kay 60 anyos na baya. Pero nalumos man ko nung iyang kasing-kasing nung namatay si Eddie. Ugwa ko ikaw pakasad ani ini, Josie. Di pa saylo na taka. Alang pod kini sa kalinaw sa kalag ni Eddie. Pero meresing namatay siya. Mauway na ko. Ma'am, daghang giking salamat kay mo kong gihatagan ng chance. Sorry gid kaayo, ma'am. Niluag ang akong dughan sa nahitabo ang gipasaylo ko sa asawa ni Eddie. O wa ko niya gipapriso. Palikero gid ay si Eddie og matod pa siyang asawa nga si Ma'am Feda nga mirisi kuno nga namatay iyang pana kay nakapahuway na siya sa pagkapalikero ini. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Waldo. Ginaingon, ang asawa nga dili mo tagbaw og usa ka laki, dili maayo nga kuptan. Angay gining buhian og dili angay nga kawilihan. Kay kung dili nimo buwagan ang kaminyoon, wa gyoy ang maayo nga padungan. Mo kini natabo sa kong ginabuhi nga dili ako mahimong. Si Ruel ang kabit sa kong asawa tay? Oh, mao na isulti nako ni Jima. Og nakatultol ko na siya kung asa sila kanunay mag-abot. Ano nakabuhat minin ako si Juan? Mahal mo unta na ko siya. Dili ka na makamahay nako. Kay daan ko nang ikaw nga gisultian nga dili maayo og lihok ka ng babayhana. Og kamatuoran ana, dili ikaw naka-virgin niya. Ikaw ra ba yan nagsulti nako ana? Utay, dili ako ang nakauna niya. Apan gibaliwa ko ang tanan. Tungod kay mahal ko siya. Unya, karon nga nasayod ka na. Unsay plano mo? Magkikita ko ni Jima tay. Gusto kong sakpon sa akto ang pagduwa og kayo sa kong asawa. Uban sa laing laki. Tinood ang tanan, Waldo. Og ako'y naluoy nimo. Kung ako pauntang imong gipanguyaban o giminyuan, di gyud unta ka magmahay. Kay mahal taman ka. Asang dapita ang ilang abutan. Asa, Jima? Sa ibabaw, kanang payag nga gipanag-iya sa ig-agaw ni Ruel, ana sila diha mag-abot. Kung to akas trabaho, Nakatutol ko anong payag giingon mo. Salamat, Jima. Sakpon ko sila sa akto. Ugma yung adlaw. o sila ihang yun ako ni mo, Waldo. Ayaw git pagpatay og tao, ha? Kundi ni mo madawat ang pagluib ni Chuan. Buwaki siya. O ako ipulis ang dapit. Ako, Waldo. Oy! Bay, Waldo! Ikaw! Ikaw! Mahal ka mo unta ikaw, Juan. Pero gano'n nakabuhat man ka na ko ini. Ha? Inatanawon yung duhay. Ako bay, ako wag yung isain eh. Sa! Ay mo asawa! Manamugos ko may tabo mi. May sugot na sa ko. Bisag supag sumbuot. Kay, lami ng asawa ni mo sad. Bade ay! Amurol bay! Ah? Lainan mo tanawon eh. Ha? Higari mo no? Magpasalamat ka. Nga dili ko dugo og kriminal. Huwag ikaw, Juan. Amurol! Pamante! Kasi tibaso na mo. Huwag pauli sa ato. Kaya adto ta dito maghusay.
Adto ta maghusay sa bay! Pamanti o pauli sa ato! Dong pasaylo alang ko. Dili ka na ang gusto ko mabati diha nimo. May gusto ko nga tubagon ko nimo sa akong pangutana. Musugot ka ba? Nga maguba sa hingpit nga tong kaminyoon, ha? Juan? Dili, uy. Di ko masugot. Mag-unsa man ang duha ta kabuk mga anak. Gagagmay pa man ako. Magbuwag ta. Bueno. Pasiluon ta ka sa imusa. Basta musaad ka lang. Kadili ka na magbuhat og binuang. Buwagi si Ruel. Kaya wa kay ugma nga makuha atong tawana. Libod suroy itong dako ug way trabaho. Dong, buwagan ako si Ruel. Buwagan ako siya. Magbuhat ka bagani og binuang sa sunod. Dili ka lang gyud magmahay nako, Juan. Dili ka lang gyud magmahay. Ikaw rin kilibak sa tanang tao din sa atong dapitwal, no? Nga bisag nasakpan na kuno nimo sa aktong imo asawang nagduwa og kayo uban sila ing laki, pero wa kay gihimo. Ang uban pa kuno tumba na, nakapatay na. Pero ikaw, husto ka pagas pangisip, Waldo? Nga wa kay gihimo nga nasakpan mong imong asawa, nga gipatungan og laing laki. Gemma, Pita ng tao din sa ato, nakasaway si mong gibuhat. Bahala na lang tatog dili ka mo patay og tao. Basta gibuwagan lang nimong imong asawa. Dili lalimang iyang gibuhat, uy. usaray masulti na ko, Gemma. Mahal ko lang yun kaayo ang akong asawa. Mao nga, napasaylo ko siya sa iyang gibuhat. Waldo, Unsa? Ay, lagi. Maunay nasarap kong tabi sa gawas. Nangabit na sad ko no ang imong asawa. Og si Tunyo ang iyang gikabit. Si Tonyo? Nga dako sa gaminyo? Ay. Naunsa naman taon ng asawa mo eh. Dili man na matagbaw og usa ka laki. Hindi kabot niya tay, nga tuwa sa syudad. Magigsulti ko niya. Buwagi na eh. Kapoy ba ang imong asawa eh. Naana naman nagbinuang nimo. Abi kay dili ka kamao mo patay og tao. Gabi naman lang. Paano wa pa magid mauli si Juan? Asa man ka ni masangit? Ingon kay. Kadiyot ra siya moadto sa syudad. Wa ka sila magkuyog. Silang Tunyo. Ang lain sa niyang kabit. Dili ka ni mahimo. Moadto ko silang Tunyo. Basil og tuwa siya dito karon. Misubra ka na, Juan. Sobra na kinikibuhat mo na ako. Waldo! Oh, Waldo ka diyan si Gemma. lang! Waldo! Si kaning miyagpas na ako. Nangita ka ba sa mong asawa? Oh, kaya nga no. Nahibaw ka kung asa siya karon? Oh, Ha, Gemma? naibaw ko. Daw siya karon sa bahay sa igagaw ni Tonyo. Ug sila karon si Tonyo ug ang imong asawa ang tuwa sa maong bahay. Katumbay nga karaan? Nga karaan ang kayong dugay ng wali nagabang, ha? Nakatulog ko, anak. Agtuon ko maong bayan. Ha? Mga hayop! Waldo, bay, paghimong daon tanan ko, bay. Bahala na yung mga asawa yung patyon, bay. Anong taon ko, bay? Kay masuko na bagyong ko, bay. Huwag kumadlok, bay. Sige, hamag, bay. Kay, masugot kayo silip. Magpatay tang duwa. Hamag. Dili ko garsalang akong kamot. Tungod lang sa kadautang sa kong asawa. Waldo pasaylo ako. Last na lang ni. Di na ko manglaki. Magpundo na ko sa ato dong. Di na ko mulaag. Pasaylo ako. Wala ko'y pasaylo nga gihatag nimo. Buwag na, Juan. O si Gemma. Si Gemma na akong ipuli sa imong damit. Tungod kay si Gemma ang tinuod na nagmahalong nahigog man ako. Si Gemma lang. Ikaw na ipuli ko sa akong asawa, ha? Sige pa, Waldo. Kipagod maayo ka na. Karoon ako nakasaway kihag ka ng ako, Waldo. Shucks ka lang yan. Kita rin magpuyo, ha? Babay Gemma? ako. Sige, Kita rin magpuyo. sige, kita na. Wala sakit, ha? Wala sakit, ha, Regina? May nalalit ka ba? Sakit,
Gibuwagan ko gyud ang akong asawa. Ug si Gemma nagipuloy sa iyang dapit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maris, ginaingon. Mas maayo gyud ay nga ang asawa anha lang sa bahay basta ang bana doon ay trabaho. Kay kun ang asawa mutabang og panrabaho, usahay makasugat og mga panghitabo nga dili maayo. Makasa ka na hinuon sa imong bana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Na di na ko mahimong mahikalinta. Di sa mahitabo nga may balik si Arman. Kay wa man ko'y nabati nga andar sa motor nga naabot. Bebe, ka na ugon ako, bi. Kinsa ka na eh. Ikaw mangguday ni Day Laura. Abi bayan ako kinsa, oy. Day off magudro na ako, day. Maong nia ni suroy ko din is inyo. Naibaw masad ko nga kamurang duharon sa imong baby ang nia kay trabaho ba yes Arman? Kamerag yung duhang niya sa bahay, Day. O dali, oy. Sama ni Uing ni ara magutas pultahan ng gate nagtabi. Dali, oy. Dayon ta din hisod. Ali nato na. Oh, oy, syempre ni mo dayon gud ko kay do na pud ko'y tuyo nimo. Mao ba, Day? O day, nagkinahanglan og tawron ang gitrabahoan kong pawn shop. Mao nga ikaw akong gisuwayan og sukna. Kanaha kung ganahan ka man trabaho. Gamay para ba ng inyong anak ni Arman? Abi mo, Day, no. Ganahan jud kong manrabaho balik, uy. Busa, bahala og gamay pang among anak. Mo trabaho ko, Day. Ingnang inyong labaw ha, mo trabaho ko. Hala no, sure ka. Unyang inyong anak, o pa man ay tuig, gusto mo bantay ana ha? Day Maris? Kung sa manrabaho ko taon, di na ko masugot eh, uy. Gamay pa taon na si Inday. Kisa may mabantayan ako, matrabaho ka. Si mama na ko dong. Ako lang siyang suwayag ingon nga siya mo bantay sa bata. Suhulan lang gud nako gud. Gilaay na jud ko din his bahay dong ay. Naanad ba ako manrabaho sa onas daga pa ko. Di ko masugot lagi. Kaya basi makauyab kang kauban mo trabaho. Bago pa rin ka ng anak, mag-isi yan na. Ha? Nga lang arang-arang na ka. Sorry. Ako na ba? Atong uyab ba ta? Sumagod. Uyab ta. Nya, sa iyang trabahoan, may uyab sa ka. Mabitaw nga, gibugha din di ka. Dali-dali di ka bugha. Siya, uy. Minyo naman tagod. Nyara. May anak na ta. Sige, ang kuno na ako. Nga, kanya to. Di ko makontento kung usaray uyab. Pero kuto ba masad sa uyab-uyab, good. Huwag man dyan ko magpahilabo. Kapuya, eh. Basta mauna to dong mo. Ay, Trabaho lang, iko. ay, Sige, kamo sugot, makigbuwag yun ko ni mo. Nagpasabot lang na nga di ko ni mo pinangga. Mas may pagmabuwag na lang dito. ayaw, day. Sige, gusto mo trabaho. Sige, sugot ko, eh. Hayo as mama ni mo. Nga mo yung mabantay sa bata. Salamat kay mo sugot na ka dong. Mahal gid kay ko ni mo. Usap ta? Sige, ato na ko sa mama. Unya, usap ta. Mabansin ta? Ansa, paribansin jud ka. Ah, Sige, may kay plastada pa ko. ayaw, eh. Sige, ribansin. Ay lang. Unya na. Tiko ko pa rin ako. Gidangat ni mo diha. Sige, oy, mulakaw na lang ko madong mama. Awa, sige. Okay raman ko nga ako'y mubantay sa kong apo, pero ayaw lang sa tablahang akong kahago-hakay. Kinaman ko makatindag hotcake o juice kung may bata na ko nga bantayan. Ayaw ka bala ka, ma. Suhulan ta ka. Ako'y bahala ni mo. Basta makatrabaho lagyot ko. Kay gilaay na dyan ko pundos bahay, maoy. Dahala, sige. Ako'y bantay sa akong apo. Bebe, advance ko gamay be, kay mutaya kog swertres. Advance ko day marispe. Sige na na. Unsa? O day, nagagusto ko nun nimo si Bruno. Kuyog ko nung muron inig out ninyo sa pag-duty na to ba? Kwapura ba na siya day? Taas unya, dako og lawas unya, punguton pagitsa. Oh my God, imagination. Oh my God. Kagilo ka anak yung bungon. Uy, kinahan bitaw sa ko ng Bruno, uy. Hala no? Labong kay bungot, tay. Kakilo ka na kung mauna na imuhawag sa ako, uy. Katuon ba yung laway na ako? Sige day, ina siya nga. Musugot ko nga makuyog meron inig off na nato. Mukuyog ko niya, bisag asa niya gusto, day.
Kapeng galing imo. Di sama itong namatay kong asawa nga. Sus, ka pa. Lagong kayong iya. Paulo, Oh, mao ka naman is. Nakita ko kamo uban adtong lalaking amigawas sa usa ka motel. Ganin niyaw. Gibidyohan ko kamo. paang tinuod. Una kong nakakita nimo nga may kuyog kang babae. Imong giluiban sab si mama ang inahan ni Armand. Busa parehas rata pa. Pulos ta nagasa. May igo kong rason nga nagabit ko kay inutin ng ugangan mong babae. Nag-wheelchair lang siya. Apan nga akong anak si Armand, lagsik pa kayo. Ugway apan ang panawas. Busa-buwagi ang imong kabita. Kung di ka gustong tug-anan ako akong anak. Sige, tugan. Kay tugan ta sa kang mama. Bisag inutin na siya pero buhi pa siya. Kung masayad siya nga may kabit ka, atakihon siya og mamatay. Basta sige, tugan ni si Armand nga may laki ko. Tugan dayon, Pa Paulo. Boy, di na lang kumutugan. Pero muhangyo ko niyo mo. Unsa man na? Patilawat ang kausan, Debbie. Kausan. Ay, kana raman di ay. Kaya mangita pa jud kag samo. Sige ta na. Tan ako bisag asa nimo gusto. Lami-lami pa man sa kagnaw. Kausa lang ha. At na dayon mintas. Sige, pamusab ako na una. Sige, ay. Nagpabilin yun ang among relasyon ni Bruno. Ugwa makahimo pagtugan ang amahan sa kumbana nga may kapit ko. Kay ako man siya gipatilaw kausa. May na lang to, kagdilaw sa siya kausa ni magmahay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Caridad. Ginaingon, pinangga ko ang akong anak daga kay bugtong siyang kabilin sa akong bana nga namatay na. Apan, nakasa lagi ko niya kay mikaon man kus pagkaon nga alang unta niya. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Kamingaw na baya sa akong kinabuhi, uy. Tingtugnaw pa yun ron. Sigig uwan-uwan. Pero ako'y banang magakos-gakos nga makatampal sa kong kahidlaw. Caridad! Caridad! Uy, Oy, si laka na sa inyo, Duday day. maning Si Duday nagtawag ni, na imong ako sa amiga. kawas. Unsa man kahit tuyo anak niya? Abi ko bag unsa imong tuyo oy. Mianhira de ka kay utro sa kang gilaay sa inyo. Ay, gilaay ko sa bahay, uy. Gabi pa man nga mauli akong pana. Ikaw, kumusta na ba ka, uy? Usaban mo kay plano nga magminyo og usab. Tingtugnaw ra baron. Mao gyud na akong problema ron day. Kay wa ko'y laing mabuhat. Sige na lang kog hinuktok. Sige na lang kog hapyod aning ako. Ay. Mura gyud nig manok in town. Sige haghapyod. Mas may pangakong anak kay sige paglakaw. Sige date-date siyang uyab. Uy, guwapo ra ba ng imong umaabot nga umagad, no? Unya, bagal kaayong atubangan, uy. Sige ko kakita anak niya kay muagi mas bay. Mao ba? Sus bitaw eh. Klaro kay dako nagbinuhing tawhana. Kanang muanhin na siya din hisbay si Saldo. Magsige baya kong pasiplat anang iyang atubangan day. Sus maulagi. Kutob na lang pugkos pasiplat in town. Kay wa man pugkoy uyab. Uy, si Ilyong ay Caridad ay biyodo man pud na. Nisulti siya nako nga nakagusto siya nimo. Unya unsa man. Unsa? Si Ilyong nakagusto nako? Tinuod ka, Duday? Musugot si Caridad kung manguyab ko niya? Ha, Day? Ay, laki, uy, kay gimingaw na kuno siyag laki. Musa sige dahil ay paglangan pamisitahe dayon karong gabi eh.
O sige, karong gabi. Mamisita ko ni Caridad. Mamisita ko niya kay abi ni mo Duday. Dugay na siya kung waan tao makatilaw og panday daw. Ikaw man ta to kay akong pangyaban ba. Pero may bana man ka. Uy, Ilyong, uy, mitras buhi pa ng akong bana, di yun ko mga bit, kay kontento, kay kuha ng akong bana, Ay, dako unya kabuotan. taas ng iya. Aha. Kanang imuha, siguruha lang yun nga makahatag kag katagbawas akong amiga ha, aron kamog yun ang mag-uban hangtod sa hangtod ha. O, Duday. Papabay Ilyong. Ay, still ano ni mo naman tagsumbi rin mo. May problema ko. Bay na to, taon. Di na ba kayo ni tantong dako ng ako ang taon. Moderate lang eh. Basig, di ni makalipay ni Caridad. Sumpay, og ka ng pinauga nga, paliya. Ipasok ng imo. Still. Laki-laki nanday na. Kining babae, bay. Bisan gamay ato. Basta kamao lang kamudag. Kung na ba no na to, mura kitag di ko gihold up. Kaya misaka man itong duha ka kamot sa taas. Oh, kinao. Taas ba ka ng imong dila? Ha? Ay, imo man Uy, ako may pagutanon. Ako'y magutanan ni mo, anak. Di ay ha, sige. Sige, ingnon ko anak. Buhaton ko na. Ay, mamisita ko ni Caridad karong gabi. Kung sugton ko niya, Mao ni ako. magitudlo ni mo na ako. Katong imong giingon, akong sumbalik kog balik ni mo pangutana, ha? Taas yung dila. Kana imong dila, taas. Mau na ron. Akin ng ako inoon ay pastilan. Ikapanghambog ka ining akong gitason sa kong dila, bay. Taas pa rin akong kinataw. Sampo. Taas pas imong kinataw? Taas pa akong kinataw. Matuwad ko nugo niya, ikaw ni si Mundila. Naman sige, pamisita na yun. Pamisita is Caridad karong gabi, iba ilyo. Salamat na, Caridad. Kaya gisugod dayon ko nimo. Saong gimingaw na manggod kog laki yung. Ay, dugay na kong katilaw og langit. Oy. Ana, no? Ugma, mag-date na taday ha, Caridad? Aron patilawon ti ka og langit, ha? Mag-date ta ugma dahi mo chick-in tagmutil. Ay, manghinaot ko, Ilyong. Nga makahatag ka na ako og kalipay kay tingtugnaw ra ba gyud ron. May gabi ng Caridad. Uy, Manangit unta ko nimo nang nga muli na ko. uy, maobadong. Uyab na si mong anak, dahi. Halos kada gabi nang mamisitang Maylin nga akong anak. Usay gani anhin na dinis bay mo higda. Amo ba? Adong, muuli lang ka. Abi ba na kog dinhi ka matogros kwartong Maylin? Uli lang sa ako nang. Ako lang papahuwayon si Maylin. Luya naman siya nga nakakuha mi og ikalima. Maayo eh. Ana. Kabagal yus atubangan aning bata. Kalami, Nang, kining uyab uli sa sa ako nang akong ha. anak. Balik lang ko ugma pohon. Oo, sige dong. Balik ugma diri ha. Sige. Yong, uyab naman kita. Tanas akong kwarto na. Namian ang ikaugahi. Okay, dahi. Kana pa di na ko mapiko ni kayo nga. Igi pa yung kagang dugay-dugay na pinango makatambi. Paduol. Ay, igwa di ang mulihay mangka. Pahikap ako ba? Giatay kagamay taon ani yung ibili ni mos inyo. Uy, dadato sunod ni mong balik. Uy, giatay man kaning kagamay aning imo ha. Uy, uluhan man lang tanim buwan taon wala nang imong gamay yung Wa de ron din si Maylinang. Wa, pero dayon diri sa akong kwarto doong. Kay na ako ipakita nimo. Sige nang. Tara. Unsa man nimo ipakita nako ha? Unsa? Nang Caridad? Wala. Nagubo man katanan nang. Uy. Ulo. Dito tagod yung lawas mo. Saldo. Lamia pa ni mo'y. Gusto kong mutilaw dako og taas nga gahi dong. Unsa? Sige na dong.
Paghubo, bikay mo tilaw ko nimo. Kapuya sigmantinil o botilya. Uy! Oh, labihan mo eh. Sige lang, sige. Pusa, ilawon ti ka. Tabo gyud namo ni Saldo nga uyab sa akong anak. Pagkatagbaw naman lang gyud nako. Pero murasag ko gitamparos sa tumang kauaw. Kay gikaon akong pagkaon nga alang unta sa akong anak. Nauwaw gyud ko sa akong gibuhat. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Myra, ginaingon, malipayon ako sa kong kaminyoon uban sa buutan kong bana, apan nganong magsamok pamangkan ako. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. But my fluttering wings can keep you from pulling me down. Your mama. Saingan, naglikay na nimong imong uyab. Oo, ma. Abi kay kadaghan naman ko niya mahilapti. Naglikay na siya nako. Ikaw ha, gisultihan ta na biya kadaan. Nga di nimo isurrender ng imong bandira sa imong uyab, nga di pa mo kasado. Pero unsa man, nagpadaka gyud sa imong gibati diha. Moadto ko ron sa ila, ma. Wa man siya trabaho ron. Moadto ko sa ila. Makikita ko ni Draco. Draco. Mao na, Mayra. Nakahukom na ko nga mas doon na pa yung mas labaw pa nimo. Busa buwag na ta. Ha? May lain akong uyab. Sabahis ka. Okay, kaluoy na ako. Gusto na. Kaluoy na ako. Gusto na. Ay, pamugusgod kung wala ko'y gusto nimo. Wala ko'y gugma pa nimo. Buwag na ta. Ha? Kabati ka? Gabaan Kaya lain akong uyab. Gabaan ka na ako, Draco. Gabaan ka na. Sana man na. Naghinoktok ka naman sa bihas kayda. Ay. Kato na sang Draco ang imong gihuna-huna. Oh, ma. Tungod kay hangtod ron. Siya gyud ang niya-perme sa kong una-una. Siya mong naka-virgin ako, good. Ay, pastilan ka nimo, Mayra. May lain pang lalaki nga gitaga ng kahitasan para nimo. Uy, tawata na lang nga dili gyud siya alang nimo. Pero ma, di na ko putli. May lalaki pa ka nga mahigugman ako, ha? Doon na pa ka, ha? Gaw. O, ikaw. Oman masahid siya nga buwag na mo si Muyab. Mingon siya nako, nasultihan ka. Mupadahan ko na si with panguyab ni mo. Hangtod na ikaroon, nahigugma pa si Jose nako, kaw. Wa pa gid siya makakita og uyab. Wa pa gid ko. Ikaw pa gid ang nagustuhan. Ngayon sa man. Okay ka nga mamisita ni mo siya karong gabi? Ay, di lang tingali gaw, eh. Di na ko angay niya kay di naman ko virgin. Wala ko ikapasikarpo. Di na ko putli, gaw. Gaw. Ang tao nga may gugma gaw, no? Anda mo daw at pisilunsa ka pa. Nibaw mo siya nga, nilaptan ka na ni Draco. Pero mo padayon man siya og panguyab ni mo. Nagpasabot na gaw, nga okay siya ni mo. Okay siya bisig dili ka na virgin. Oh. Na, Sige, okay raman ka siya. Ingna siya kaw nga, mamisita siya nako karong gabi. Ang boba, may tumas, sugot siya misita ko na karong gabi. o bay. Og, iya ko nga, Saba? iya ko kang sugton bay. Lagi. Kalma ka no. Kalma kay Kaltorya, Bilin. Siniguro ko na. Lagi, siguro. Mau ba? Salamat kayo kung Pero bay. Ay, Saman. di na rabag na virgin akong igagaw. Sas. Bulhang na ba na siya? Bisa pag masuding akong uhobay. Okay na ako. Wala ko siya. Busa bahala na din na siya putli. Mahalon kaya po na ako siya. Andam ko pakasla na siya. Basta sugtong lang ko niya. Okay noon. Okay man na. Dako man siya gusto ni mo. Ha? Dako si gusto ni mo kita asmang imo. Okay ra gyapon ay. Sige. Umisita ni agaw. Umisita ni agaw Mayra. Karong gabi. Ako yung mag-agaw. Dili. Okay. Umisita. Salamat kayo. Salamat kayo kayo ngayon mo gisuko taon. Yab naman yun ka tao. Okay, salamat Pero kayo. kanang Jose, gisultihan ka ni gaw Tomas nga di na ko virgin. Nahilabtan ako sa makadaghan sa salbahis nga Draco. So, okay ra na ako eh. Ako yung tao nga
Higugma nga di magunahon nag-unsa dito mga naglabay sa kinabuhi sa akong higugma. Di ko isupayan kung nilabtan mo siya sa una niyong uyab. Ang importante, mahal ka. Busa, andam ta kang dawaton, bisag unsa pa nitabo nimo. Salamat. Salamat, Jose. Salamat sa imong gugma. O gabi nimo, aros pang matuon nga mahal ka, andam ta kang dawaton, bisag unsa pa ka. Sa labing madaling panahon, pakasal tan duha. Tinuod ka, Jose? Oo. Magpakasal ka na ako. Sige, masagot ko. Magminyo na lang sad ko, oy. Ug ikaw ako pakaslan. Ikaw, Jose. Sa kakilok ka na. Utag maayo si Mandela. Dumusa. Asawa na gyud ko ni taon. Kanindot pa diyan iwa mo kining papunog. Muram ni gisubao. Mas dako og gamay ang imo kaysa una na ko ngayon. Jose. Unsa? Giatangan kang Dricos gawas? Uma, gusto ko na siya nga magbalik mi. Mayabag! May bana ka na hinuon o niya gusto pa siyang makigbalik ni mo? Ako bitaw kitang parus ma. Sibat lagi. Tana! Ay, yung tawag pagluib sa imong bana, day. Buutan ba yung taon to? Mahal ako si Jose, ma. Busa, dili gud mahitabo nga budhian ako siya. Di ko bulingan ang akong pagkababay. Dili gud, ma. Maobagaw, gisukmag ni Mosdrico? Ugaw, midoon ako kay magpatabang lagi ko na siya nako nga magbalik mo. Ikaw na sa kong kumo. Kung wapa tumudagan, na. Kultahon ko itong mayo. Una! Tagam, yabag siya, may bana na ko. Mahal na ko akong bana. Og siya ang sadan nga dili kami ang nagkadayon. Siya'y sadan. Unsa man, Rico, ha? Digid ka mo hunong og samok nako? Ipapulis ka, ha? Daymera, karon pa kumibatin ka hinugo nimo nga nakasal ka na sa lain. Musugot ko nga mamay mo na lang nimong kabit day. Magbalik ta. Bisag mag-unsa ka pa, Rico, di na ko nimo. Nilabay ng atong panahon nga malipayon ta. Imong giusikan ang tanan. Busak kalimti ko sa hingpit kay patay na akong gugma nimo. O gawas pa may bana nako. Og dili ko siya mahimong ilisan kay siya ang tanan para nako. Moong mahimo pa palayo sa akong kinabuhi kay bisag maunsa ka pa, di ka na makatilaw pa nako bisan kanu sa Mayra! Way nahimo si Drico. Igo na lang sa mipato sa iyang luha nga palayo nako. Minyo nako og mahal kong akong bana og dili ko makahimo sa pagluib sa akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alma, ginaingon, ayaw ko tintana. Aron dili ko makasa sa akong amiga. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Gibuwagan kasi mong uyab. Uday, salbahe siya. Abi iyan naman kung nakuha sa makadaghan, iyan akong gilikayan. Mo na akong gipasabot nimo sa una pa, nga ayaw og pahilapot si mong uyab nga di ka siguradong nahigugma gyud nimo. Ikaw day nakuha na kasi mong uyab. Oh, uy, nakuha na ko ni Jason. Pero, umang ko niya likay. Gani, nagkugi naman nun siya trabaho gani, aron makatigom para sa among kasal. Nya, di ka kanilikayan, sama na ako kung mapulaan na siya nimo. Di mahitabong mapulan siya nako, day. Kay love kay ko niya. Og ikaw, malas lang ka kay nakatumong magkaglaki nga igo ka lang gitilawan. Busa sa sunod, day, pili asa ng laki nga imong tugyanan sa imong lawas, uy. Ha? Nalingaw ka pa sa itong pagpanuroy sa mall, day? Lingaw kay ko dong. Mhm. Unya, busog kay ko kay nangaon man ta sa food court. Nya, asa man taron? Uli na ta? Uli ko taon. Dilo manudo na ta suki na itong hotel. Neo, tanaw. Bito ka rin akong ganas, day.
Ganina rin tuskig mo ako na. Ganihara nang mitikig ang imo. Gamay. Sige nung mata. Sa lipat mo uli. Lamiya na ganina na. Ganina rin ka ni mituskig. Mitikig. Amyo. Ewan, ang akong didiyog ko na. Didiyog ganina. Pikas na sad kay matulingin. Okay na dito. Balibalingan ko na yun. Balag yung liyo ko. Balibalingan ko na. Pika side bill po. Side up. Ha? No. Tapos kamay ni Madong Beanete. Mabuhon ko ning imong briefing. Pag-joki kas kamatoy. Wala ka guys. Kamay. Sige pa. Agay day. Gamay man kay daw mo ning i-appeal na ko ning duha ka bola. Gana. Mao ba gautol ding? May bago ng uyab si Dainita? Ko kabalita da. Ay, sos. Okay, gaw. Vapor ba niya? Bago niyang uyab, tisoy sa kayo. Nya, nindot para trabaho, gaw. Mao ba? May noon kay may bago na siyang uyab. Para hingpit na gyud ang malimtan tong una niyang uyab nga bibiya niya. Ay, basig, anhan na siya maminyo anang lakiha, gaw. Diin ka na niya ikailagaw no? Gusto ko mutanaw siyang uyab kaw. Ha? Oh, kakita ka ng uyab niyo. Ibo juga. Ibo mo kayo ka. Badya uy. Klaro kayo ng naong naman eh. Sus. Ay, katuwa mo yung sipon mo na. Bapo niyo kayo. Patsub juga yung lawas. Mao pa kaw tuti. Oday, may bago na kong uyab. Ronnie iyangan. Dito na ako na siya na ila-ila sa syudad. Nangumid siya nga mamisita, pero gitinuod man, mao nga gisugotay na ako. Agay. Ngano ka, uy? Kalit mo kag-agay diha. Ang ano, maning karon pa maning sakita. Bako pa man ming nauli, day. Iya kong kitag motel, iya kong gikuan. Hala, uy, babay. Nagpahilapot na sad kabisag bag-o pa mo nagkauyab. Baya siya, uy, basig igo na sad kang tilawan, anak, ha? Nabahala siya, uy. Wag ko magmahay, no. Kay dako ka iya, ay niya taas pag yun. Sakita lagi noon. Murabitog hangtod ron. May gipamati pa kong sakit sa kong kuan, day. Kani marag na igaong, Kana, perfect. Dako giday iya, og taas. Mabaday nita. Uday ka na, day. Mao nga gikalimtan ko na tong akong uyab. Mas ganahan ko ng bago na akong uyab kay gawas kada ko og taas ang iya. Guwapo and macho pag yun. Dainita. Hi, ikaw rin ang amiga ni Nita? Yes, ako. Ay, kabuang kagwapo ka macho ba niya tinuod, eh. Biskot ang atubangan, ay, kapaka lang aki. Tutok malig ka na ako. Nita, mao din yung amiga day? Na-shock magkakungan ng tanaw sa akong uyab, day. Ngano, day? Aha? Ano ka, uy? Kuan, manggod. Ay, gwapo kay kag uyab, day. Siyempre, uy, mabilis ka bati. Uyag taon. Itutukan ko niya sa luptunan kaayo. Pwedeng makig-shake hands? Oo ba? Ay, kituot niya yung tudlo sa upan. Gusto siyang ma-charger na ako. Panuroy na ko ron, day. Di lang sa dong, uy. Urag naglain man yung akong lawas, uy. Iya, Sa sunod adlaw na lang, ha? Siya nga, tuskigan mo sa akin. Alawa, balo! Sayang kayo. Duliti lang sa nag-ice cream. Ay, naman yung tuskig. Panulitan. Ay, sa bugiro, biya niya siyang gamay taon. Paas lang sa kuron sa imong gamay dong. Sa sunod adlaw na lang sa tadong. Mao ba kaw tulding? May lalaking miduol ni mog nangayo sa kong cell number?
Guwapo ug macho? Ugo, runi ko nung nga na to niya. Iyab ko nung tong nita. Ito ay mumiga ba? Unsa? Kita. Si Ronnie nangayo sa akong cell number? Kaya nga mito nga ka din sa dapit nga akong giingon. Diyang nanawag ko nimo. Sabi nimo, alam mo nakagusto gyud ko nimo. Ikaw ang gusto nako dili si Nita. Ha? Ug dili pa wayang tanan. Sugta ko, please. Ronnie, may uyab naman taon ko dun, uy. Pero, ganahan ko nimo. Nakasabot sad ko nga may pagtan-aw ka nako. Steady na ta. Ha? Ha? Kana na. Agad-agad? Samanta? Magkuyog ta. Aron magtagay tas kalipay. Ronnie, tungkol. Klaro kay nga gamay ang gamay ang sa imong uyab. Gamay pa kay ining baba sa imong o. May kayo. Tinuod na nilang ginong na matukan tabi matuk. No. May buhian. Tintalgit ko sa uyab sa kong amika. Nadagit taon ko. Saon? Iya man sad kong gitintal.